What's up mga par? So, what's up mga par? Andi na po kami sa namong challenge ang Jojoain o Totropahin. Alin na po ang mga ngaran nga gin-mention sa among Facebook page. Alin na po sira, konta, mag-enjoy ka mo. Mga po ini sira ito, gin-mention sa among FB page. Mga waray-waray girls, mag-usay po ini sila. Ano mga par? Titigangan na na! Tara na! Let's go! What's up mga par? Adi na po kami otro. Ang una po natin yan ang i-challenge si Mr. Joe Patrick Ada. So ano po, ang unang waray-waray girls sa Northern Samar nga amon papakita sa iya si Miss Jean Carla Petalbo Genan ng Biri Northern Samar. Hi sa mga taga-Biri. Yan, Jean Carla. Ikaw par. Diba? So yan namin din, Jojoain o Totropahin. Maluwag para lang. Jojoain o Totropahin. Par. Tropa. Tropa. Kailan na tropa? Eh para mag-click-click kami pag mag-tropa kami. Yan. Mag-click daw kayo, Miss Jean. Marielis P. Kibal ng Palapag, Northern Samar. Oy, sa mga taga-Palapag. Palapag. Par. Jojoain o Totropahin. Par. Kay Glass Par. Pwede mangyari. Pwede mangyari. Pwede mangyari. Kay Glass. Pwede tropahin par. Tropa liwat. Tropa lang. Kailan na tropa? Nakasalan. Kasalaming. Ma'am. Tropa. Tropa kasalan ka. Tropa. Miss Yun Siri Yun ng Siri. Katarman, Northern Samar. Ay sa mga taga-Tatarman. Ma'am yung siri. Yung siri. Anyong sayo. Pag to Korea. Tingnan. Matula ko Korea. Yun Siri pa. Jojoain ko. Ma'am yung siri. Par. Ako kay makisasangkayo na. Tropa. Tropa liwat. Tropa kay ma'am. Tropa Yun ko Siri. liwat. Yun ma'am Yun Siri. Taas ka kasi ma'am. So yun na, next naman nato si Miss Abigail Lagaras Toyko ng San Jose, Northern Samar. Ay sa mga taga San Jose. Ay, sa inyo mga San Jose. Habuk-haon. Jojoain to, tropahin. Par. Dihanagin kayo ang pag-asa. Dihanagin kayo ang pag-asa. May pag-asa. Ano man? Jojoain par. Jojoain ka na. Kailan na pa jojoain mo? Nakasalamin man. Highlights. Naka-highlights? Naka-highlights daw. Jojoain ka na eh. Jojoain ka naka-highlights. Jojoain ka, Miss Abigail Toyko. Basta naka-highlights. So next picture. Kasi Si Julie Nimika Burak Perez taga din. ng Maymay. Si Maymay siya. Oy, Maymay. Yes, Maymay. May. Julie Nimika Burak Perez. May lagin ka. Maymay niya kuan, Maymay niya Palayaw. Jojoain to tropahin. Par pala. Par pwede. Tropa kami. Tropa liwat. Man. Tropa. Iba talaga para kasi highlights. Pag wala highlights. Feeling ko sa'yo. Tropa daw kayo, Miss Julie Nimika Burak Perez. Bulutan siya na tropa. Yan, tropa. Yan. So, next po natin na waray-waray girl, si Miss Nurilyn ng Las Navas, Northern Samar. Yun. Tagalas Navas. Nakalas Navas. Mga Tagalas Navas. Jojoain to tropahin. Mga Tagalas Navas. Par. Magpakitabas. Tropa. Tropa liwat. Mayaw na yun siguro, jowa. Siguro daw. Ayaw ko nung may Ma'am. jowa ko. Tropa. Tropa daw. Mas Miss Nurilyn. Next picture na to si Miss Ria Bantilo. Uy, si Bantilo. Ria Bantilo ng Biri, Northern Samar. Mga taga-Biri at taga-Damo ngayon. Mga taga-Biri. Dapat na lang. Tigil ko ba sa niyo ng Ma'am formation? Bantilo. Pwede mangyari para. Pwede, ano man siya. Bantilo. Pwede tropahan. Pwede tropahong ano, tropa daw, Pwede tropa all utas. na sa tropa.
Siyempre. Tropa. Tropa daw kam. Mga Masalek kayo. Estrella. Bandido. Next, si Miss Alexa Pineda ng Palambang, Northern Samar. Alexa Pineda, ang nagkanta sa Promise Me. Par. Alexa Pineda. Jowa tropa. Jowa pa. Jojowain. Jojowain. Jojowain ka daw. May Miss Alexa Pineda. Ay, sigurado ako napatulog ni Arnel Pineda. Ay, doon ko ni Arnel Pineda. Shout out. Jowain kay ang kiray madakmul. Jojowain ka daw, Miss Alexa ni Joe Patrick. Next na. Jisil Jean Paredes Singzon. Jisil Jean Paredes Singzon na Taka din siya. Gading ka, ma'am. Tagakuha nito. Taga San Jose, Northern Samar. Oh, Jisil Jose. Jean Paredes Singzon ng San Jose, Northern Samar. San Jose. Busit na kasama sa San Jose. Jojowain ko tropahin. Par, matik. Jojowain. Jojowain kayo na ano pa? Edamong kalubian. Ay! Edamong kalubian. Ay! Diba? Talaga plus points. Kalbiyan. Magkasilot ka kasi. Mga taga San Salusin. Jose. Jojowain ka daw ni Joe Patrick. Mga taga San Jose. Next, na picture si Janiza Digia Balubal. Uy, Si Janiza Digia Balubal ng Mondragon, Northern Samar. Oy, mga taga Mondragon. Shout out sa inyong mga Mondragon. Si Magar Estrella. Jojo ay do tropahin par. Janiza, Ma'am Janiza. Par, matik. Tropa. Tropa ko. Tropa ka mo lang. Madam, tropa. Tropa. Tutropahan ka ni Joe Patrick. Next na ito, si Ma'am Ninya Lavin ng Dalakit, Katarman, Northern Samar. Oy, sa Dalakit. Shoutout sa mga taga Dalakit. Si Miko. Jojowain, tutropahin. Ma'am Nina. Ma'am Nina. Ninya, Lavin. Tropahin par. Tutropahin. Si Mahamis yan ano. Anis ka kagad, Ma'am Ninya. Mahamisun. Tutropahin ka ni Joe Patrick. Yes. Next natin si Miss Chirilyn Sales. Oy, Chirilyn Chirilyn Sales. Sales ng Katarman, Northern Samar. Liwat. Mga taga Katarman. Shoutout tayo. Jojowain, tutropahin. Par. Tutropahin. Pahin, liwat. Ano? Kay bago nga parigo. Bago nga parigo ko sa sure. Tutropahin ka. Tutropahin ka, Ma'am Chirilyn. Sana all maparigo. Tutropahin ka namin, Patrick. So, next naman nga Nortehanang girls, si Miss Dayan Plana. Dayan Plana. Naalala ko yun siya, parang mo siya, tunang comment ka sa ato Facebook page nga. Century 2 na ko, no? Century 2 na, di ba ikaw sa Century 2 na? Century. Jojowain mo, tutropahin. Par. Joanna kay nagraramgat. Par, pwede mangyari. Pwede mangyari. Na naman? Pwede maging tropa. Paras kami mag-century. Tropa lang ako ng Ma'am Jana kay. Makiparas ka mag-century. Hi, ma'am. Tropa. Tropa. Tutupahin ka ni Joe Patrick. So next na mga picture is si Miss Mary Joy Lamera Montecalvo. Next Johnny. Makadinit ba? Mary Joy Montecalvo. Next Bonjour. Bobon. Taga-Bobon, Northern Samar. Ang taga-Bobon. Pa. Jojowain ko, tropahin. Dahil, di pa. Next picture si Delisa Simulo. Par. Jojowain. Jojowain ka daw. Ang Mary Joy. Kaya nga par. Bakang ka din daw. Okay. Highlights. Par, malang nakakit ka sa iya mga bangs mga glaba. Parang nakaamara kasi pa rin. Parang mo nakamara. Yan, shoutout sa mga Malaki. sa Namara. Jojowain ka ng Ma'am Mary Joy. Kamukha mo po ni Ma'am si Pirina. Next, picture natin si Ma'am Abigail Buzon ng Palapag, Northern Samar. Palapag. Sa Palapag nagtuktok ang papsakan. So par, jojowain, tutropahin. Par. Matik. Pwede mangyari par. Pwede. Nakakakit ka naman sa tubagan to sa tupahin. Tutropahin ka daw. Ma'am Abigail Buzon. Ma'am Abigail. Ma'am. Classmate ko yan. Mau daw. Ako magduduwa sa'yo.
So next, another naman next nga picture ng Nortehanong girl, si Ma'am Judy Ann Remio Bulas ng Bubon, Northern Oy, Samar. sa mga taga-Bubon. Shoutout sa taga-Bubon. Salamat sa pinangat. Par, jojowain, tutupain. Par. Pwede. Pwede. Tropa. Siyempre. Tropa daw kayo. Kahit na automatic. Basta nakarilo. Nakarilo. Pero nakarilo daman time eh. Hindi ka kasi magkasugan. Kahit lumilo siya da, pag kailangan mo. Tropa. Tropa. Next. Next na nga picture si Ma'am Riceline Ineria. Ma'am Riceline Ineria ng Biri, Northern Samar. Biri? Biri, nakakita. Riceline Ineria, Biri. Si Ma'am. Ma'am Riceline Ineria. Par, pwede. Pwede. Jujuwain. Ay, jojowain ka daw, Ma'am Riceline Ineria. Jo Patrick, ano ba? Ano yung makita? Nadarak pa naman sa mga lipstick. Lipstick. Okay, Ma'am. Riceline Ineria. Jojowain ko no. Basta may panahon. Ipanood, maurang ka layo. So next nato si Lodi. Si Ma'am Jamaica Quirol ng Biri, Northern Samar, di ba? Oy! Jamaica Quirol. Namin yung mga taga-Biri. Kadaan ni Rata. Atak. Parmatic. Ini. Siyempre. Matik. Ano? Tutropahin. Tatropahin mo no. Kaya wala pagtropa nga mahusay. Mobile. Mahusay. So, next. Another next. Takabili ka liwat par. Si Ma'am Alaisami Imata Tingkang. Ma'am Alaisami Imata Tingkang. Gusigat par. Alas si Ma'am Imata. Ada proses sa bato ka ba't sa rock formation mong goy? Ano ba? Mabutungan to ba sa formation? Jojowain ka trabay. Par. May parang tawa. Jujuwain. Jojowain. Jujuwain ko yung pag-umuran kalayo. Kaya mga open na smile lang. Jojowain ka daw ni Jo Patrick, Ma'am Alaisami. Next na picture si Ma'am Joyce Ann Galarosa. Ma'am Joyce Ann Galarosa. Ma'am Galarosa. Biri, naliwat pa ka. Biri, Northern Samar. Gusto pa naman taga-Biri. Mga taga-Biri. Sarang tayo mo din siya. Oy, Ma'am. Joyce Ann Galarosa. Par. Pwede. Pwede. Pwede tropahan. Tropahan. Tatropahan ako no, Ma'am Joyce Ann. Kaya mahusay niyang Mahusay nga yun ko no. Masyado kang tropa. maganda. Siyempre. Patropahin ka daw, Jo Patrick. Next picture. Uy, si mga taga-gamay no. Ini. Sino yun? Si Ma'am Laika Kilikol. Sa ilang taga-gamay. Moin siya mahusay sa gamay. Sulok right. Laika Kilikol pa. Jowain ko tropahin. Pugay kamay ka, Ma'am. Kay Glass. Ini, since high school, tropa ko na yun. Tropa. Ma'am. Shout out. Moin siya. Pero pag iniras kayo, tropa na kayo. Tropa na. Moin siya sa gamay. Next. Na mahusay. Next. Na makitinapay. Next nato si Ma'am Tin. Kanapunay. Si Ma'am Tin Galanta. Ma'am Tin Galanta. Tin Galanta ng Palapag, Northern Samar. Uy, taga-Palapag dyan. Palapag. Par. Pwede. Si Ma'am Tin Galanta. Pwede ba? Parjujuan. Jojowain ka, Ma'am Tin Galanta. Pero pag-jowaw. Pang Miss Universe ang mga puso niya. Talaga. 5'9" versus 4'2". Jojowain ka, Ma'am Tin Galanta. Ang pagkat siya mag-chichirit ako. So yun na natin last picture natin. Uy, yun. Mar. Yan. Si Ma'am Si Ma'am Gisil Picayo Isto ng Lapinig, Northern Samar. Lapinig. Gisil Sa Picayo Lapinig Isto, ka. last picture. Sa Lapinig ka lang makakapalit asin nga waray na lang. So, jojowain o tropahin? Parmatic. Tropa. Tropa. Uy, single ita. Tropa. Single?
Totropahin ka, Ma'am Giselle. Medyo ba't? Yan. Siyempre, tropa. Tropa. Sa mga Tropa, taga-nakinig, shout out. kinanan iyo asin waray nanam. Alright. Alright. Muna. So, mga naman si... Ako naman. Like, sunod naman niya ng kapanon si... Big Si Iliado. Alinud. Victorio Iliado. Udali. James Sardens. Si Sib Alinud Udali. 3-pointer.